Yatis. Kurag na ay na mas solda. Isa man ang tawhanan eh. Pantay karon. Hoy! Hoy! Tagasama ka. Kamu Akong sama ka din eh. Unya, kinsay may nag-istorya nimo nga pwede ka mamasol dire. Dahil kay ingon nagto tambay nga pwede ko no wag kag isa ni. Pwede ni ko masulan. Kinsay way tag-idza? Ako ni. Ako ning pispan dire. Ingon sila way tig isa ni. Kita ka daghan nagsulod, binuhi na ko na. Ako ibaw ni ko ingon lang way tig isa. Magsilbi ko tag-iya ako ani. Ako ani kagat nimo. Uli. Di ko mosugot aning dapitag na imanaga kay binuhi na ko ning mga isda dire. Kay baw kag mga isda dire wala. Wa, Ang klase sa mga isda dire na ay kasiling bugoy, na ay alwan, na ay tilapia. Kita bitaw ka daghag sud, mao bitaw na naga ka dire. ingon man sila nga way tig isa. Di magsilbi na. Ako ning area dire. Ako ning binuhi dire. Mayo pa muli na lang kalabong nakapugong pa ko. No. Ayaw nagbalik dire ha.